Isa ba kami go nga moingon dili ko mga lagad sa Ginoo kay ako walay klaro? Bisan dili ko mga lagad sa Ginoo migo, apan nagatuo ko Ginoo. Apan sultihan ti kami go nga ang demonyo nagatuosan nga adunay Ginoo. Si Jesu Kristo nahimugso para kanimo. Pero dili para sa matarong, kundi para sa mga tao nga walay klaro, sama kanimo. Igsuon ko, ayaw kahadlok kung wala kay klaro. Kay di kang Kristo, dawatan man o bisyoso, basta andam ka mo bago, ang Ginoo andam mo dawat para sa imo. Patod pa sa Roma 5:18, apan gipakita sa Dios kanato ang kidakon sa iyang pagigugma kanato kaysa makamakasala pa kita. Nagpakamatay si Jesu Kristo alang kanato. Migo, way tao nga perpekto, bisan pa sa imong nakita kada Domingo nga anaa sa templo sa Ginoo. Nagmaya og nagpakita sa ilang pagtuo, apan sila dili perpekto sama kanimo. Mao ang Ginoo nagsakripisyo kay ikaw makasasala kinaadto para sa imong pagkaway klaro. Busa balik kamigo ug pangalagad og tudo para ang pagkamatay ni Kristo adunay kahigulungan didto sa Kalbaryo. Para ang imong espiritu sigurado diha kang Kristo. Para tumigo og God bless you.